Nakalaag ba ka tong Kadayawan Festival? Ako nakasuroy-suroy manon ko sa downtown na to na time pero wadyo ko inaabtan na performance na sulod jud sa mga event. Natungnan magud na busy na ko sa trabaho atong panahon na. Di makaya gawas to wa ko'y tulog mura kog zombie. Hala, unsa naman ka? Mura na kag-zombie. Pero may na lang kay at least napay isa ka pabibo nga akong naatinan. Kinaabtan pa din ako ning mall show sa cast sa Lolong pagadto na ko sa City Gate. At pa isusulipon na po nato ning Gaisano Grand diri sa Buhangin. Tanaw na to ilang tirada kanong Kadayawan. Mao ni isa sa mga mall nga ganahan jud bitaw ta ako pero di lang kay nako ma-reach kalayo mo gud mua. Ayusan ko dire kay tinaw kay ilang interior. Ikatulo pa man yata na akong balik dire. Nya karon pa ako kasulod aning ilang department store. Bagsak presyo sila ani nga time about 50% off ang sales sa ilang ubang products. Apil na po diri sa supermarket. Napod mga products diri nga gikan sa Fly Ace kung asa po gikan ng brand na Jolly. Kauban na po ang paborito nga non-alcoholic May. Mga kapusong Dabawenyos, Happy Kadayawan! So na diri mga taga GMA nagpadula sila sa sugod kauban ng MX3. Lahi-lahi ang mga contestants diri na mga TikTokeries, na mga vloggeries. Nya nakuyawan mi kay naday sila gidala nga dako kayo nga buaya diri sa event. Delikado ni ba? Ang pangalan sa buaya kay si Dax. Si Dax, mga kapuso! Pero later on na-realize na po namo nga buutan man day si Dax. Naghaghag pa gani sila sa vlogger niya, nisayaw pa gani siya paru-paro G. Nagkatugay, nagkagrabe ng pagkabibo dire. Namot nato nag-isa-isa nag-perform ang mga artista. Dire po na ako na-learn nga naman may potential si Jorik na maging sex bomb dancer. Dili mo din siya basta-basta. Bibo lagi kay lagi. Ang aliki ng mga tao pagpakita ni Ruru. Sabay niyo pag alam niyo yung kanta. Exciting na talaga yung mga pangyayari, right? Every week may revelations after revelations. Nya, naliki pa jud kog samot kay na-realize na ko nga wa pa man day ko kaon tibok adlaw. Kasyong nag-fasting man day ko. Patay ba si makuyapan da diri. Ato ni balik ko sa may grocery nya nilamon kog isa ka shawarma. Nya pasi dayon. Pakilike ko sa akong video bay. Shout out day sa mga nangadtuan nga event.